Dungan sa pag-usbaw sa presyo sa bugas sa nasod, plano karon nga paliton sa lokal nga panggamahanan sa Alabel, Sarangani Province ang mga produktong mais sa mga manguuma aron matud pa nga maka-afford ang mga naglisod sa pagpalit og humay sa merkado publiko isip alternatibong pangkonsumo. Nalipay usab si Emeline tungod paagi niini makasugakod sila sa ilang pagkaon sa matag adlaw nga dili mag-isip kung unsaon makatipid. Apan nakadepende gihapon kini kung makasugakod og mais nga bugas. Sa una dalaga pa kumukaon na jud kog mais. Okay may inana. O yun man misa ka na inana nga patakaran. Inana kay sa kamal mangutang bugas. Ana tumakuan niya labi na nami mga estudyante. Kahibaluan nga usa kini sa nahuna-huna ang solusyon aron nga mapaubsan ang nagkutoy nga tiyan sa pipila. Sa kasamtangan anaa sa 35 hangtod 38 pesos ang matag kilo sa bugas mais sa merkado publiko sa Alabel, diin mas ubos matud kini kung itandi sa 41 pesos per kilo sa presyo sa regular milled rice ug 45 pesos per kilo sa well milled rice. Hinungdan gilaraw sa LGU Alabel nga mamalit og produktong mais sa mga manguuma sa tag 22 pesos matag kilo ug sila na mismo ang magpagaling niini dayon ibaligya og tag 25 pesos matag kilo ngadto sa mga kabus nga mga pamilya. Mapasalamaton usab ang mga manguuma sama nilang Carlito ug John ug galing mahitabo man gumikan dako sab kining tabang kanila nga mapalit og mas mahal nga presyuhan ng ilang produkto. Gawas niini daghan usab nga katawhan ang makakaon sa mas affordable nga presyo. Gani lauman sab niini nga makabenepisyo usab sila sa mga programa sa gobyerno alang kanilang mga farmers aron nga mas mamahimo pang produktibo ang ilang produkto. Sa ako lang dako kayo kalipay ang kami isip mag-uuma nga ang LGU Alabel ang atong munisipyo ang mupalit sa among produkto. At least ang mga residente ang atong mag-uuma sa Alabel nga makapalit sila og barato nga makaya nila sa panginahanglan sila sa matag adlaw-adlaw. Mas labing maayo mas dako siya ikatabang pod sa ato ang katawhan kay limang ka 20 pesos ang regular price niya patungan og dos labing bintaha pod sa katong mga konsumante o katong naga-produce og mais. Una nga panahon ang kana siyang mais dili halos karon nagakaon og mais. Naay mga pila ka percentage nagkaon og mais tungod kay naanda nila. Pero pwede man himuon ibalik tong dati nga mangaon man tagbugas mais labing maayo pod kay usapod niya na nga mawasan ng katong mga kolesterol kay nang bugas baga man ang kolesterol kay kontra sa mais. Magahatag matud pa ang nasangpit nga munisipalidad og coupon ngadto sa mga naglisod nga pamilya sa Alabel ug sila lang unya ang pwede makapalit og tag 25 per kilo nga bugas mais. Ug eksklusibo lang matud kini alang sa mga residente nga mao'y ilang prioridad. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.